Hello mga ka-listeners, bago pagid nahuman ang Santos nga misa. Ug karon vlog ko daan mga ka-listeners, no? Intro vlog ni sa kuan. Ikaw ang akong kinabuhi part 18. Katapusang sumpay na ni mga ka-listeners, no? Ug mao na gyud ni ang inyohang giat nga, no? Katapusang sumpay na bisag pagod kay kitong video advance man, no? Pero katapusang sumpay na ang sumpay ani. Kay kuan di ko gusto nga magabihan na po dinig kuan ugapon ay ugapon man ang katapusang sumpay, no, nya bisag kayo og malangan na pod, thrilling ra ba kayo bisag ako kasabot si ko nga ninyo nga gaatang din mo kay thrilling kayo, no, muna nga kuan ako gining panikamutan mga ka-listeners, no, ga-vlog ko daan para kuan umapohon kanang masayo-sayo na ko kanang mix ba ma-upload ayon laglaag na sila bukuan nino musagap og signal ba, pero kini mao na ang video, no, laglaag ko musagap og kusog nga signal basta ito sa mall siguro, no, kay kusog dito kabantay ko kusog dito sa mall ba og kanang signal sa data, no, kusog data ba napod sila free wifi dito 30 minutes mga ka-listeners, no, sa mall ba free wifi. Lumadlok mo kumukunig og mga free wifi kay basin og kuan ba ma-record bitaw to ang kuan ang mga ni connect kunya basig mahak nun. Peligro kuno na sa hacker kanang nay mga mukunik-kunik og mga free wifi ba, peligro kuno mahak ang atong account. Amo to tinuod ba pod mampoy mga mo to nakita ko sa kuan ba sa YouTube zero to or sa to o sa Google baka ito nabasahan ako nga delikado kung ni mag-connect o free wifi kay masib ang atong account ba, yeah. Peligro mahak gamay patag kita niya mahak pa mura gidangat, no? Mga ka-listeners unya karon mga ka-listeners ga-advance mo ko dag video nindot nagigayo ang uban nakapaminaw na gid sa radyo siguro, no, pero nindot man ato kay Paul gini taas ni katong kini final to mga ka-listeners taas ni kuan ni ka episode 7 o 7 kanang 7 ba murag yeah 20 21 22 23 24 25 ito lagi murag 7 ugma o 8 ba murag 8 de ugma mga ka-listeners ba ano ako masayop murag ambot taga nasipiat ba ko 8 ito ka episode ba ni o 8 as 20 21 23, 24, 25, 26 lagi, 8 ka episode ni. So taas pa ni sa kasagaran na kung i-upload. Pero mubo man to ang vlog mga ka-listeners, no? So mutupong ra gyapon, no, kay mubo akong vlog ron. Kay wa man tay basa sa comment ron kay wala akong cellphone nang luod na. Nang luod ang cellphone mga ka-listeners Di na gid magpatandog ug ikamo na ko. Mo kuan jud siya mo langas-langas ba di gid makontrol na imbis kay ito ni agi og i-off na ko nya i-on balik ma okay man siya gabi di na gid vibe di niagi adlaw pag ginabantayan ako nga inig i-off na ko siya i-on balik mao gyapon ba murag wa na mo salar tong i-off ba nya i-on kuan na gid siya daot na gid ug gamay pa siguro pasensya siguro murag nabundak na nako to. Mga ka-listeners ug wa pa koy pailaw ba sa mga butang nadugmok na to sa martilyo ba. Pero mapinanggaon kog mga butang mga ka-listeners mga daan akong butang nga sa una pa mga napaganda akong break game na ko sa una, no, forma pang yapong break game bisag di na mo andar kay guba na man siya, pero nagyapon makita gyapon ako nga nagyapon akong break game sa una forma gyapon siya. Di na lang moon mga walkman ako sa una nagyapon kay nga nako unsa na mga butang ba tagaan yun ako bili ba kaya bitaw na ay pinagsamahan bitaw sama-sama ta cellphone daghan kayo og mga stories imong kanang pinagsamahan nimo ba nga isa ka gasugo isa ka vlog, no, mga ka-listeners nga akong cellphone bisan og mura na nagpagahi na karon di na makontrol pero pinangga na ko tong cellphone na cellphone ra gid, no, katong ipangga unsa nakaugwan hugot
Bitaw. Dinangga na kong cellphone na to kay mao to hinungdan nga nahimo kong kuan. Nahimo kong kanang vlogger no. Uploader og drama. Muna nga ano napansin naguna to dai. LG nako nga guba na sad pero kang kitaguan. Mo tay naguna gyud. Mo tay katong LG nako dai. Mo tay sinugdanan nga nahimo kong vlogger no. Nya kuan naguba man. Mo tay pagtungtong na sa akong cellphone nya Huawei. Dito na sa Huawei na ko nagsugod og drama dai. Nag-edit og drama no. So, na-istorya ang akong LG sa nagsugod ko pagka vlogger sa YouTube. Mga balak-balak mo to ako sa una mga ka-listeners no. Sa cellphone ako nga LG ang akong mga vlog ato, mga balak-balak pa makita man niyo na sa akong mga karaang video no sa naka-playlist mo to, mga vlog na ko sa una ba, mga funny videos nya na. So, mo to agi sa akong LG nga cellphone nga naguba na in town no. Unya ang Huawei nako katong magkurap-kurap na katong maglangas-langas na ang istorya to mao gi sinugdanan nga nag-upload ko og drama. Katong ako ang LG sa una naka-upload ko og mga drama, mga linten. Pero naka-private na tanan kay record man sa radyo basag man. Mga gitago na nako to mga agi sa akong LG no, mga drama nako yung mga drama to nga gikan sa record sa radyo ba. Katong LG nako i-record ato nga habal-habal driver ka lang. Katong ako imo bang higugmao no kay basurero ako na koy mga record to mga katong linten drama sa LG nako tong agi pero naka private na tanan tungod kay basag siya audio nya di pud kompleto mga ka-listeners muna ang story gid sa Huawei nako karon katong nagkurap-kurap na mao toy sinugdanan sa mga drama nga inyong gisundan ha. Kanang mga agi na sa akong Huawei no sa karon na agi na ni sa cellphone nga gihatag ni Ma'am Life Journey no dako jud kay tabang no. So ang history gyud sa kuan nagambak-ambak no gikan sa LG gisunod sa akong Huawei nga kanang naguba na in taon pero okay pa man siya kay mo kalma pud usahay. Pero taguan na lang gid nako siguro to kay kuan remembrance lang sa mga agi nako sa mga sa una no na, ang remembrance ato na sa akong YouTube no. Mga vlog na ko kung panday ko sa balay mga vlog na nangahoy no agi sa LG nga cellphone nga kuan so nay mga history ba nya kini cellphone na ron taas na po dig history ano po yung mga agi nga cellphone no kini ka Ma'am Life Journey na ako gani ang pingan gyud kutob sa mahimo gyud ang pingan gyud ako ni nga kuan mulungtad ba kay dako kay tabang. Salamat sa dako ni Ma'am Life Journey kay kini nga cellphone naka padayon ko sa mga drama nga inyong giatyan mga ka-listeners no og di na tabaglangan mga ka-listeners kini taligsik ba dag-om na yung langit mga ka-listeners no dag-om ba so di na tabaglangan mga ka-listeners paminawan niyo ang katapusang sumpay sa Ikaw ang Akong Kinabuhi. Ilang ulit mo na ug karon mga kasama niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Ang aking murag na kuyapan raman as mama ni mo day. Oh, hala, mibuk ka na ang mata ni day anale. Wifey, nikailan ka ba na ako? Ako ang imong habi. Ma, ako sa si Ella, imong baby. Oh, day anali. Imo manggod ming gipuli-pulihan og tan-aw. Day nakaila ka na mo? Ha? Day anali. Day. Wifey. Habi. Salamat. Dagan kay salamat ka nakaila ka na nako. Katugong nakita ta nga gigakos ka ni day ila. Duro taong ilak sa bata. Kaya wa man ka makaila na mo. Taas nga istorya, tiha. Ay, Ginoo ko. Anong wa man ka makaila na mo, ma?
Doon ay gusto mo patayin ako. Nabanggaan ko sa usa ka auto. Ug nasakit kog amnesia. Daan pagid ko. May amnesia ka mangwa ka makailan mo. May mga nurses o doktor, wifey. Animala, nasakpan ang ako mga tao. Huwag lagmit ng orasa. Ilan akong gikanta. Dili na ko makalihog. Dili gani ko makauli sa bahay. Sigurado ko, may mga pulis na nag-atang sa amo. Animal, yung kinisirinan. Siya kung may nakaingon na inintanan. Pero kailan makakita ko og tao na makadani rinan sa akong gitaguan. Litsi ka rinan. Gigubagyo di mo ang tanan ako mga plano. Ang akong dam ko nga ikauban ko noon ta si Jumel. Doon ako'y kwarta. Busa, makabayad pa ko og tao nga mo'y akong suguon aron ikasulti ko si Rinan. Unsa man doon, nakakaon ka na. Ay, nagkabalaka ni Bayrin na lang. Ako inibaw siyang pagkaon din eh. Tay sa kinsamang ka. Yeah. Siya mo yung driver nila ni Annalima. Igagaw niya ang bana ni Annali. Ay, tingalik unsaon ka ani niya dong. Oh, Sigurado magyug ko nga ato ni siya mulaban siyang igagaw. sa naman taon ka nang ikabati. Wala mo gano'n. Ay, kabalaka lang. Aw sa man, mabaka kaon kay apil ta kaon din yan eh. Apil Ay, ka pala. ayaw na lang dong, oy. Kaiko gubaya ni mo, oy. Uy, anong iko mo gana ko ngang? Nga no nang. Dili mo na akong kwarta ako ipalit kung mga untang tulo. Oy, kakisa man di ay ng kwarta. Sa ko igagaw. Ikaw, Jumel. Iya man igibili na ko, mintras tuwa pa sila hospital. Bay, di ka ba makatawag sa imong igagaw? Uy, anong kumisang tawag bay? Aron magsusita, unsa na yung nahitabo ni Annalay. Nahingawa kay ko unsa na yung nahitabo niya. Tingalig na ulian na hinuon siya, gikan siya pagka-amnesia. Amnesia? Amnesia. Amnesia? Mayong pagkapantok siyang sa dihang gidasmagan siya. Matud sa doktor na amnesia si Annalay. O mahimong mabalikan ra siya sa iyang memorya kung makasinati siya susamang aksidente. O kaha, makakitag ingon ni atong aksidente. Tuo, no? Sige. Akong tawag ko si Jumel. Dili ko mahimong masaya pa. Si Lugoy katong ako nakita sa presinto. Ako siya tawagan. Naulian na taon si Annalay. Huwag nakailan na siya siyang habing ha. Kung igagaw nga si Jumel ba? Perti taong lipahin daw ilaw eh. Makaila pa ka si Day Annalina mo, Lugoy. Dili na importante nga iya tang mailan ma. Bitaw. Kana kung dili ko ipapriso siyang bana. Hinoon, akong gitugon si Annalay nga kung maulian man siya, unya, mapriso gid ko. Dili ka niya pasagdan. Pero makaila pa ka siya ako. Mahinumdum pa ka siya kinsa ko. Matod pa si mong anak na, hindi na kinahanglan nga makailap siya ni mo. Yan ang pagkapil-apil. Bitaw nang, joke na nang ay. Ay, kabalaka ng Mercy. Ako'y painumdum ni Annalay. Sa tuod ka sa kinabuhi ni Annalay, ikay tiglabas ang panty, ha? Hilom dia, Lukoy, ay, oy. Sorry lang. May nanawag sa imong cellphone, Uy, hala. Iyay, akong bibilab sa ning nanawag. Si Cherry maning nanawag. Cherry? Ang kauban ka ni Adto ni Annalay? Kadiyot sa ba ya? Hello, bibilabs. Gawas diya sa presinto, magkita ka. Iyay, kanina.
Asa mo ta magkita, my loves? Basta gawas lang diha. Ako ka nang nakita. Bay, kung kauban man na siya kani ato ni Analay, siya mo'y gusto mo patay ni Analay. Unsa? Kinala mo balik ta sa hotel. Gamong giistahan na siya luding o inday ila. Hotel? Nga naman dito sa ato? Unya ka lang nakutong ari, wife. Nga nung nagpa-hotel ni. Ang anong di man mo mistar sa Baguio Mel, mahilit to dagang makabantay ninyo. Salamat lang pa. Pero, mas safe mi sa hotel. Kaya doon ay mga CCTV dito. Makita ko kisem sud o ka mangita na mo. Ako kung mo na tabangan ta mo sa pagpahilo na sa hotel. Ila. Dali. Kita lang sa kuyog, ha? Kuyog lang ko sa akong papa o mama lo. Pa, kami na lang magkuyog sa Dayela. Una na lang ta sa auto, pre. Sige, Mare. Wife, alang yuta sa usakusa. Gipanag-iyan ako sa tao nga hangtod karon. Murag estranghero pa alang nako. Pero ikaw ang gikulit diri sa akong kasing-kasing. Nangita ko nimo. Gisaad ko sa kong kaugalingon. Makita ko lang ikaw. Bahala nagkapila ka pa ang kunas sa laing lalaki. Dili ko ikaw ihatag na to niya. Ikaw ang akong gikinahanglan o sa itong anak. Di na ko magkatugot nga mawaha ka pa na mo. Tungod kay ikaw ang akong kinabuhi. Sud sa mga katuikan nga nagkauban ming duha. Na-feel na ako nga may pagpati gid siya nako. Nahatag niya ka nako ang iyang pagpanggap. Pero ampot, kanang gusto na siya moangkon sa akong lawas. Madaligto ang akong mga luha. Muhila ka. Muhila ka. Kaya wa man ko makaila, kinsakit ko. Og mahimong mituo ko. Mituo ko niya nga ako siyang bana. Kaysa dihang nakamatngon ko buot, diha naman siya. Pero lainan kit ko. Wa ka ganyan, my love, te. Wa. O gusto ko makita pag-usab ang miluwas na ako. Miluwas? Bago pa siya mitukan ako. Nga iya ko nakita nga nagpuy o dool sa kanal. Nag-uwan ko nun atong hikayuna. Tinuod ba? Iya kong gidaligda sa ospital. Pero sawa pa ko niya madaha sa ospital. Iyang nakita ang usa ka babae nga bidaligsod sa auto. Nakaila siya sa mong babae. Nakaila. Kinsa? Kauban ko na ako sa trabaho. Waipi, ato siyang atuon. Gusto ko siya ikasulti. Sirinan og si Nang Mercy. Nga nung nakaila ka Manila? Wala, hindi ko makailan nila kay nag-istorya mo dito. Napaila sila kisilangan. Lakaw, balik sa presinto. Og dadadin hisirinan. Di koy! Imo ko balibaran? Ha? Imo sa ko'y pahamag sa mga polis? Ha? Asam ko na sila musugot nga, dadon ako sirinan dinis gawas, ha? Asam sila musugot na? Gusto na ko makiksulti niya. Aron, imo sang pahilumon? Kasi pahilumon ba, uy? Yes, dagwain mo, Chiri. Klaro na kay ka. Nakita ko kang bayrinan. Klaro na kayo nga ikay midasmag ni Anali. Dili na tinuod. Og mauna hinungdan, nga nung gusto ko makiksulti ni Ana tawhana. Kung gusto ka makiksulti ni bayrinan, dali. Uban akong show dito pusinto. Dali. Dali. Lukoy. Ikaw pa. Abi ko bang
naibo ka na ako, Lukoy. Ako isaad ni mo. Nga human may magkasulti ni Rinan. Manlakaw tanduwa. Mamiya ka din ni. Karon dayon, patilaw ako. Patilaw ako ron dayon. Hanggaw mo, eh. Ganun may katawa na mga diya. Hoy! Ang animang biyana. Ganun to siya? Ay, maoday misibat kay may mga pulis nga nagpaingon din eh. Askang maruwag yan. Dili ko magpadako pa. Wa pa ko makabahos. Puslaman nga nagupa ang akong pagkababay. Hangtod na ang akong trabaho, mga mungko. Kinahanglang doon na say mag-anto sa kinabuhi nila ni Jomel og Anali. Ang labing importanteng pinuhat sa ilang kinabuhi, mo'y akong panimaslan. Amanos lang ta. Ang bata nga si Ella, mo'y akong dakiton, ug akong paantuson. Kinsa ay nanawag ni mo, Baylokoy? Buang nga eh. Klitan mo ko? Kinsa man ay katulo ko eh. Nganong nagsige mang kagkaut sa imong o. Huwag ko magtunang nga manawag siya nako. Kinsa lagi? Siri. Ang kriminal? Huwag bay. Ug ikay gusto na ikasulti. Unsa? Papangitaon ko niya paagi nga makagawas ka. Aron ikasulti ka niya. Ay, nayabag naman tingali ka tong babayhana. Usaw mapagawas din hinirinan nga napriso man siya. May mga pulis man nga nagbantay. Ako balik ko nga gusto riyan na nga. Ako lagi ang pangitaon nung niya paagi. Demonyo gid ang mga babae. Wa siya huna-huna sa uban. Ang! Takong kitog atay sa kong igagaw. Kinsay imong igagaw? Alam, mga bungol. Tingin mo nang pag-upag kong sulti nyo kanina nga akong igagaw si Jomel. Mga nga gusto niya pat yun si Anali. Aron siya ay makaangkon sa iyong bana. Bright ka, Baylinan. Niyamunta ko nga anda mo pagkasal niya pero bisag nilagta na siya. Bahala na. Di mo diyan po siya masukot. Ay, natintal yun ay ang bana ni Anali. Ikaw, Baylinan. Kunubuan ka sa tubangan ni Cherry. Murag matintal tingali kay. Di ka matuskig ang imong. Pero, ay, kisudyaan kasi sa akong igagaw eh. Nga di niya ilisa ng iyang asawa. Ay, makaguba yun sa pagkatao ang tentasyon. Tinoda lang, bagas kitong laos, Cherry eh. Kapila na siya ing nasa akong igagaw nga di kita mahimong igugmaon. Mugos yun. Ang ngayon yun nga higugmaon o gampingan si Anali. Nganong dukay man sila si Papa ug Mama Lula. Kanahan ako mugakos ni Mama. Ay, moadto pa kuno sila sa presinto, day. Ha? Gustong pasalamatan ni Mama nimo kadtong miluwas niya gikan sa tino nga kamatayon. Kinsa man adto Lula ba? Ay, kadto kunong kauban ni Mama nimo god sa dihang imo siyang gigakos. Padman to siya la. Ihagog kong gipira pagakos dako ni Mama. Ay, saon, wa man siya makailagyod nato, day. Sagdi lang, god. Moanhira to sila. Magdukay di ay sila? Ay, dili ko nooy. Niyaman sa silas lulo og lula nimo. May pagmiuban ko nila da. Delikado, day, kung may uban ka. Ngano man? Katingali kung say, mahuna-huna na itong Cherry, kung iya kang makita. Ito na silang huwaton din eh. Hala, niya na sila Berinan, hala. Niya si Anali. Ay, kauban niya ang iyang bana, Rinan. Wala ka ni. Bagay-bagay ni. Gidawat ko naman ang kamatuoran, ma. Di ka pala. Gaw!
Gaw, pag ninyo, way lain sa kanan nga may parking sa gawas? Wa man. Dinibito si Cherry, gaw. Ipagawas ko. Unsa man og tayo iyan tuyo? Iya kong pagawson. O si Bayrinan ba? Iya ang pagawson kay makikisulti ko no siya? Day, Anali, nakaila ka pa ba na ako? Ang imong tingog. Day, Anali, mao ni sila ang imong gipuyan. Imong gipuyan ba? Kanang ilang bay ba imong gipuyan? Gikan, mao ni siya. Gikan giluwas ka ni Bayrinan sa diyang gidisumagan ka sa auto. Ang imong tingog. Ang imong pamayon. Og ako mo'y miuli si mong bag. Sa dihang gisnatch ni sa usa ka snatcher. Ikaw ang akong hero? Salamat nga nahinumdum ka pa day, Anali. Og ikay miluwas na ako. Kusog ang uwan ni atong higayuna. Mituyo kong gawas kay magsusi sa kong pampbot. Sa dihang nadungog ko ang kusog nga igot sa auto. Nagkaila ka sila kadas magsa kong wife. Kinsa siya? Animal, hay man ka sila magtago. Nahurot-hurot na akong suri ang mga ospital nga mahimong gidad-an nila ni Anali. Pero way dakuhang saktong impormasyon ang mga inutil. Huwag yapoy tao ang ilang bahay. Hain man nila taguis si Anali og ang bata! Pero huwag ka mong tingog. Nakaila ka ba kinsay gusto mo patay sa kong wife? Doon na ba mo'y litrato sa kauban ni Annalisa dihang nagtrabaho pa siya? Doon ako bay! Pero imo naman kong kituganan, di ba? Gusto lang kong maniguro. Oo. Mo na yung picture ba yun? Mauna siya. Si Day Cherry? Mauna siya. Di ko mahimo masayap. Kay naigugid siya sa kahayag sa dihang mikilat niya itong higayuna. Nakasinggit ka ko. Pero pagkadungog niya sa akong singgit, midali siya ksut sa auto. O kusog nga may padagan palayo sa lugar. No. Si Day Cherry mo ay gusto mo patay na ako. May nakuha ka bang cellphone? Akong cellphone? Uwahi na sa dihang nakita kong imo cellphone. Pero ako ning gilabay sa laut. O ganong imo mang gilabay? Pasaylo ako ninyo. Sa dihang naklaro ko gid nga si Anali ang babae nga akong gitabangan. Unya, misamot pagid nga doon na siya amnesia. Nagtuo ko nga di na siya mawa na ko. Hinungdan nga giguba ko ang tanang mga butang nga maglambigit sa iyang kinabuhi. Renan! Nahinumdum ka sa dihang giuli ko ni mo ang bag. Dali kang narehistro sa akong kasing-kasing, Anali. Mibati na ko kaibog ni mo. Hangtod ka, nahimo kining kukma. Ug saksi ko ni Ana, Day Anali. Mas maayo ang tato ko natago pa nimo ang akong cellphone. Kay tuwa dito ang mga chat nga makalagot. Nga mao'y iyang kipalitaw. Nga may laing babae ang akong habi. Unsa? May nagpadaan ako litrato nga may kauban kang babae, habi. Litrato na ko nga may kaubang babae. Imo ko na tong uyab. Iya kong giintrigahan pag-ayo nga mahimo ko niyang tultulan sa bahay sa maong babae. Nakaila ko na siya. Og ako ni atong hikayuna. Mibati gi ko og pangapupo, habi. Nakigsabot ko niya nga kuyugan ko aron matultulan ko ang bahay sa maong babae. Ug mo to higayon nga midali kag biya. Bilin si Deilan ti Aluding.
Oo, nahinumdum pa ko, Habi. Gibuhat ko na ni Cherry ang tanan. Aron maguba ang atong pagpuyo. Dili tinuod ang gipasangil ni Cherry. Wife, nahibahaw ka yun. Nga ikaw na yun ang akong higugma. Saksi ko na yan, Sir Jumel. Sa among panaguban, magtupad mami sa paghigda. Pero bisag ka usa, wa ko siya pasipad eh. Unsa? Dili ko makaako sa pagpugos niya. Kay, mudayog agas ang iyang mga luha. Wife, Wa pa ko makailakin sakit ko. Mituo man ko nga si Rinana akong pana. Tungod kay pinangga man kaayo ko niya. Pero ilahom sa kundukan. Muragid og dunay mo hungong na ako nga. Gipanag-iyan ako sa lain. wife. Wa pa gyud ka mahinumdum kinsa ko, day Anali. Ay, pagapilap-pilang. Uy, nindot na kilang storya, magapilap-pil ka. Bay, siya di ang mama ni Bayrinan. Hinaot nga, wa ka malimot sa kong gihangyo ni mo, Anali. Nga kung mapriso magid ko, ayaw intawon pasagdi si Mama Mirce. Ay, kabalakan na Rinon. Magisulti ko sa hipin ni mong presinto nga dali kay apel sa pagkiya. Pero mahangyo ko. Nagkinahanglang mo testigos ka, batok ni Cherry. Dong Rinan, mao na kinihigayo na nga makatabang kagdako ni day Anali. Bisag di pa ka mohangyo na ko, sir. Jumel. Jumel na lang Rinan. Dako kay ko pasalamat. Nga ikaw mo'y nakabangal sa kong wifey. Huwag ko magtuo nga. Makaako pa di ay sa pagpasakit si day Cherry na ako. Gusto kong magkita ming duha. Kaya sa nilang papa o mama, uy. Gusto na kayo kumugakos ni mama. Ngano di man nimo sila tawagan sa cellphone? Hoy, Daila! Asa man ka paingon? Day, ayaw paggawas! Ila! Ako dahil sundon si Daila. Tingali ka sa siya paingon. Ila! Day, ayaw paguna, Day! Day, uwat ako, Day! Day! Ay, ginoo ko rin mong bataa ka. Imo pa magyagong gihadlok? Nahadlok ka, Lula? Ang ano? Huwag din ang imong ginikanan. Unya nang lakaw ang imong lula ug lolo. Nang lakaw pa man sila, uy. Gusto na kong makiguban nila. Day, malipayon ka na gyud. Kay niya na gyud ang imong mama. Nakailan na siya nimo. Natong tanan. Kuwapa dyapan akong mama lang, no? Uy, natural. Sige, dali na. Ato na ta sa atong kwarto. Ato na to sila huwaton dito. Mo ani ron gikunta kong abogado. Aron, mo'y magkalaban ni mo, Rinan. Salamat, Yumel. Habi, mas maayo tingali nga mangita sila kapuyan nga dili daling matultulan ni Cherry. Ay, ayaw na lang paghuna-huna ni Ana day Anali. Kami na'y mangita si Dong Rinan. Ma, mahimong wapagyo ko mahinumdum sa atong panag-uban. Pero nakasiguro ko nga wa mo'y laing himo. Gawa sa paglipay na ako. Sa paghatag sa tanang kong gikinahanglan. Wa ka masayop, Anali. Utang ko ninyo ang inyong pagpadalipod sa kong wife. Swerte kay ka, Yumel. Nakabaton kag asawa nga makamaong mulaban sa iyong kaminyoan. Rinan. Bisag may amnesia siya, pero diha pa kaniya ang matuod nga kahulugan sa usa ka asawa. Dako sa akong pasalamat, Rinan. Nga bisag dugay nga atong panag-uban. Pero wa kagid mamugos. Tungod kay nga akong paghigugma kanimo, Anali. May dahak ning respeto. Maging sulti og balik sa abogado, Rinan. Aron tabangan mo nga makakitag inyong kapuyan. Kanang dili-daling matultulan ni Cherry. Dagan kayong salamat nga nakauna-una ka sa ilang safety, Happy.
kayo kung utang buot nila. Day, nalipay sab kami nga nakig-uban ka na mo bisan sa among kakapuos. Malipayon kang nakig-uban na mo, Annalie. Pero labaw kang magmalipayon karong panahon na. Kay gikauban mo na gyud ang matuod nga na nag-iya nimo. Habi, mudiretso na ta sa hotel. Gusto na kayo na ako magako sa nga itong anak. Doon na po tatay panagsultihan, wifey. Kung noon sa mana, unya na lang. Kimingaw na ko sa atong anak. Sige. Ato nang atoon si Deila. Ganihara ito nanawag og nangita ni mo. Imagine, gipangita na daay ko sa atong anak. Pero, may itugan ko ni mo, wifey. Unya na lang na, Habi. Unahon na nato paglipay ang atong anak. Kaya, wala lang ko nyo, bayrinan, ha? Nang bersi! O ito, manglawin na to, buntiin eh. Wala lang ko ninyo. Tara mo sa Gaujumil, bayrinan. Bay, swertiha si mong igagaw, no? Buutan kayo ang iyang asawa. Bitaw, bay? Ibo bitaw ko? Ha? Unya, bay. Nagpabilin ka ang buutan ang imong igagaw. Utan eh! Pero, pag-isa makilikay sa tentasyon. Nakasa siya ni Day Annalie? Kuhaan lang. Gamatam din eh. Tugtog di sila. Ang unang-unahon sa kitong bayan agad. Itrangkahan naman kayo nilang pultahan doon sa ila. Kay diretso lagi itong tugsod. Ha? Kinsay mo diretso tugsod? Ang babae ko, Cherry ba? Nagkarelasyon di ay silang duha ni Jumel o kanang Cherry? Si Cherry naman siya miang ko na nga doon na sila relasyon. Ako bitaw siyang giingnan nga bisag naigo ni siya sa akong igagaw Jumel. Ako gaya po siya pakastan. Mamili yung gwapo. Gusto din akong dagway. Kagwapo ani. Paita lagi na. Paita bihana. Nakaakugod siya sa pagdasmang ni Annalie. Tungod sa yung pangandoy nga maangkon si Jumel. Bayranan. Nang siya. Niya na mga bugado nga gikuha ni Ikaw Jumel. Bay, mausab na inyong kinabuhi. May nanuktok sa pultahan, Day. Ida, Chaloding? Si Papa! Day, ala? Mama Annalie! Mingaw na kaayo ko ni mo, ma! Ako sa anak. Mingaw na kaayo ko ni mo. Pero dili na kita magbuwag, anak. Musoro na ta, wifey. Dili mayong magpabiling abli ang pultahan at kwarto. Dali, ma. Arita, magtupat pagkika sa Katri. Waday ko'y apel. Apel git si Papa. Kumusta, Lukoy? Uy! Ho, my love! Hilam! Pida naman, my love, soy. Bisa kapit na kay ka mabulgar, no? Hindi ka pagkakayo ka. Si hapit ang bulgar! Kapit na ka mabulgar nga, kriminal ka. Nya karon maldita kaya pong kay ka. Sa, kisa kriminal? Ito, no. Ikaw! Og mituo ka, Sab? Patilawin mo. Ako lang ko. Hain sila magtago si Jumel. Sabi na mo, Cherry. Giukok-batin ko sa akong mga parinti, ha? Si Tialoding, huwag mo tog anak ko kung asa sila. Labi na si Agaw Jumel. Ikaw rin nag-ingon na ni, ha? Ikaw nag-ingon na ni kanan. Ayaw ko patuhuan ni anak, Lukoy. Mahalag di ka mo to, eh. Mahalag di ka mo to. Sumisakit sa kuntihan kung di ka mo... Hain sila magtago si
Jomel! Iyo, gisinggitan mo ko. Pulis! Unsa man dong rinan, hugot na gyud ang imong desisyon nga musaksi ka batok ni Adtong Cherry. Oma, kinalang ako yung labanan si Anali. Aron mabilanggo si Cherry. Dili mayong mapabilin siyang gawas nun, ma. Kay mangita ang gihapon siya higayon. Aron patyon si Anali. Kinahanglang sab nga mapriso ka tong Cherry. Aron nga makabalik na kita sa ato. Bitaw. Gusto di, ma. Nahadlo ko nga tingalig. Madaot niya itong akong pampot. Unya ka tong bahay daplin sa dagat. Ato ang giputumpuyan, ma. Anak, hinay-hinayin na sa paghikalimot si Anali. Mulampos lang ko sa kong pagtabang ni Anali, ma. Magpalayo na ko. O kauban ko ang akong pampot. Imo kong biyaan? Balik na lang sa tong bahay, ma. Aron imong ikauban dito ang imong mga trabahador. Ingon man ang mga mananahi. Anak, ayaw pag pinarihas na ako nga nagpakabuhing nag-inusara. Maayo gani kay miabot ka sa akong kinabuhi. Kinahanglan doon na kay pamilya nga kaulian, anak. Kung dili na naman sad si Anali, ma. Mayo pag magpabili na lang kong ulitaw. Ayaw pangandak, anak. Kinahanglan nga doon na kay pamilya. Aron doon na kay labanan. Ug masandigan panahon unya sa imong kaluya. Patanon ka pa. Ug nakasiguro ko nga may itakda ang imong kapalaran. Aron may kauban ka sa imong pagpakabuhi. Dili lang ko mangandak niya, ma. Labing maayo, nak. Aron kun matuman man ang akong pangandoy alang kanimo, ako maoy unang malipay. Ug isayaw-sayaw ko gyud ang akong kalipay kun dunay mo sampit na kog lola. Mama nga, masukano mi basol na ko sa nanghitabo. Misamot ang ako tinguha sa pagdakit sa bata. Aron makabawas na gyud ko. Dili mahimong ako rin mag-antos. Dili na mahimo. Matod sa abogado, ani ko niya pawata. Ug bintras magpaabot ko niya, mo-order ko na ko, gamit ang yangan. Di ka ko mawawan ini. Tingalig balibaran ko. Pala na. Lingkod og balik rinan. Cherry. Lingkod og balik. Kadun ako'y isulti nimo. Unsa imo isulti? Dali Ayaw ko padali at traidor ka. Ako? Traidor? Ikaw? Dili? Human ka magtinguhag dautan sa asawa si mong kababata. Hilong! Wa kay kalibutan unsa gyud ka matuuran nga nagpaluyo ni ining akong gibuhat. Di na kinahanglan nga imo pa kong ilaron, Cherry. Dili ko mangingilat. Nahigugma lang ko. Nahigugma sa ko. Ang kunon ko. Nahigugma ko ni Anali. Pero tinuod og malinis ang akong tinguha niya. Hinungdan nga gihatagan ko siya kagawasan.
Ikaw, ha? Wa kay nahibawan. May nahibawan ako. Imo siyang kababata, di ba? O bilaom ka nga ikaw ang iyang higunaon. Pero wa mahitabo. Kasi dihang nakita ni Jumel si Anale, nausab ang tanan mong mga damgo. Mituo ka sa ilang mga hambog. Ang tanan mong isulti karon, pulos bakak, Jerry. Busa di mahitabong tuhuan ko ikaw. Kung unsa may imong tuyo, kung may tuyo ka man ako, mapakyas ka lang. Diyan ang akong ipaabot. Hoy! Asa ka ba ingon? Kalit siya nawa. Nga gidaman ko ni mo din gawas dong Jumel. Wa ka man hinoon makigduwa sa imong asawa o anak. Guilty ko siya. Tungod sa imong relasyon at tong Chire. Di magyuto relasyon siya. Kay si Chire ramay nagmaniubra, aron masuod ko siyang kinabuhi. Ay, parehasan na. Kanakasamok siya sa imong kinabuhi. Nahadlok ang sudya ang Anale. Gusto kong tug-anan siya sa matuod. Tali na mong duha ni Chire. Angay lang yun oy. Nga unhan ni mugtug-an si Day Anale. Ayaw gawata nga maunhan ka pa ni Inday Ila. Chalo ding. Nahibaw ka ba yaang wag yung gusto si Day Ila ni Chire? Og naglagot ang bata niya itong babayhana. Kaya manggiingnan nga patay na kuno ang iyang mama. Naglibog pa ko siya. O saan ko pagsugod sa pagtug-an ni wife. Nadlo ko nga tingalig. Matandog ang iyang pag-asawa. O magpalayo na hinuon siya na ako. Mahimong masabtan ra ni Day Anali ang imong kahuyang dong Jumel. Pangayo lang yun niya agpasaylo. Wa na ko masukli ang kaligon sa pagpati sa kong wife. Bisag diha siya sa state of shock. Bisag na amnesia siya. Pero wagid padaog sa iyang kahuyang siya nali. Tungod kay buutan kaayo ang imong asawa dong. Og deserve niya ang kamatuoran. Tugaan nilang kid siya. Kaya nakasiguro ko nga makasabot ra siya nga nung gidaog ka sa imong kahuyang. Diha pa manggod nimo ang imong kamingaw sa imong wife. Bahala na. Tugaan ang kulog just tinuod. Ug dawaton ko, bisag unsay ang isilot sa kong kahuyang. Mahal, nag-message sila si mama nako. Kinahanglan ko nung mupakita nako. Arong matubag ko ang ipasaka nilang kaso bato ka nako. Pero dili ko ka na buhaton. Kinahanglan una makabawas ko. Una sila mo pahamtang ka nako sa silot ng alang ka nako. Kanasab kun, ila kong masakpan. Human ko sa pagpaantos sa ilang anak. Dili mahimong ikaw na lagi mo daog, Anali. Dili na ko makatugot ng matagamtaman mo pa ang kalipay. Ngawa ko yun matagamtami uban kang Jumel. Patukod nga pag-umbay para nato. Tinuod ba? Nagpatukod kag bag-umbay? Oo, wife. O tuan ay mahimutang dool sa dagat. Dool sa dagat? Gipili ko ang usa ka subdivision, wife. Nga dool sa usa ka resort. Aron kung ginahantang mga ligo, dali natang makaligo. Gusto kong makakita pa. Sige na pa, muatot ta. Ipakita ni mama ang bagoon niya na tumbay. Dili mo ta angay nga magsuro-suroy ta anak. Tungod kay wa pa madakpis sa mga kapulisan ang suspetsado.
Abi ni mo, Abi. Gusto kong ikaatubang si Cherry. Wa ka mahadlo ka tingalig. May daotan siyang plano, patok ni mo. Gusto ko lang masayran. Ngano gisuklian niya kangilad ang kaayo nga gipatagamtam ko niya. O niya na pakikita niya. May ituganon ako ni mo, wife. Mulakaw ka? Ako na ito nang akong pamput, ma. Tingalayo niya, mamalhin og laing panagatan ng akong mga tao. Angay tuod nga kawidan ang imo mga tao, anak. Mulaban jud sila nimo. Ako nang namatud-an sa dihang, gisuhod ko sa mga tao ni atong Cherry sa atong bahay. Mulaban bitaw gid sila, ma. Og manay nahinugunan ko nila. Maunang ako silang duawon dito. Og pasaligan nga kon malinaw-linaw na ang mga panghitabo. Mubalik pa sa laot. Nya, tingalig makita ka ni atong Cherry. Wa ko mahadlok niya, ma. Babae ko siya. Babae lagi. Pero daghang mga hinanib nga anda mutuman sa iyang sugo. Kay may dako mang kwarta nga nagpaabot nila. Ang ibutang lang ni mo si Muhuna-una, ma. Nga dili makalupig ang daotan. Batok sa katarong. Renan. Ay lang kabala ka, ma. Mag-amping ko. Hoy! Bida na mo, Cherry. Muriyag kagoy. Sikag! Kalit mo nagagtunga, Hindi mo ka mananghid. O saman, di ka mutugan hain ron taguin ni Jomel ang iyang asawa og anak? Ikaw, kay baw ka? Ayoko sumbalik ka sa pagpangutana! Lagi ko may baw! Animal, chikalukoy! Hay! Nakirigot na kang animala ka! Ha? Awa niya! Ay, sulti. Skang animal. Ako kadunguda. Tingalik na bayo granada ng bayan, ha? Sibat ko, hay! Layo madaigikan sa syudad, no? Ang subdivision nga imong napili, Abi? Ako ni gituyo, wifey. Aron, maduol sa tas dagat. Sa unahan, daghan ang mga beach resort ang gitukod. Hala, kanindot pa no? Beach resort? Sayo nutang maligo sa dagat. Mao ka na, anak. Pero kung gusto ka maligo, nagpahimo man kog swimming pool sa kilid sa tong bahay. Wow! Doon ay swimming pool ang atong bahay? Yes, anak. Sige dayon pa. Gusto na kong magkakita sa tong bahay. Pakusgi pa ang pagpadagan. Anak, kalma lang. Huwag man ta magdali. Bitaw, apo. Bago pabaya na tong gikauban si mama ni mo. Sorry, Mama. Love you, Ma. Ay, sus! Mayag yung muulo-ulo ng bataa. Ay! Sagdi lang, Inday Ella. Dili ka na mo pugna ni Papa ni mo. Gusto mi nga malipay kagyod. Sugat? Dili ko mahimo masayo pa. Auto ka to ni Jomel. Kaya na masundan ko ang mga auto. Nakasiguro ko, sakay na ni adto sila si Jomel. Analiog ang ilang anak. Miabot na tahap? Yes, wifey. Hala pa. Atot nang pa?
bay? Kanang dako, pero wa pa lang mahuman? Yes, anak. Og mo na atong pidoyanan. Masud na ko sa ato pa! Kanit lang, anak. Ayaw pagawas sa sakiran. Kaya ato na isod. Ako na gawas, ha? Aron ako ablihan ang gate. Okay! Animal, huwag ko pasudla sa gwardya. Ipangayuan kong kontrata, ingon man valid ID. May gani kami tuo ang guarda. Nga usa ko sa mga prospect ni Maong Subdivision. Naapa sila sa sud. Kinahanglan na doon ako'y taong paat muna aron bantayan ang paggawas nila ni Jomel. Manawag ko. Hab? Doon na kayo problema? Doon na, wife. Nalingaw pa nga itong anak og si Tia Luding. Way makatugaw na ito din eh. Sultihi ko. O sa imong problema? Magkinahanglan ko sa imong pagsabot, wife. Sa nanghitabo sa atong kinabuhi, Habi. Unya, nagkita paghihapon ta og nagkauban. Wa tingali katarungan nga dili ko ikaw sabton. Unsa ba ka na, Habi? Wife. Oh, ganang miluhod man ka. Nagkasa ko ni mo, wife. Habi? Nagpadaog ko sa kong kahuyang. Ug ang babaeng pagyod ka ako nasadaan. Mausit siya. Ha? Tuhuy ko, wife. Abigid akong tinunaday ang iyong intensyon sa pag-ipitar na ako. Tuod ka na-promote siya. Pero, iya kong gihubong. May nahitabo ninyong duha. Wife, ipanumpa ko. Huwag niyo ko'y nasayran sa nahitabo na mo duha. Kinaulipon ko sa Pino. Nalipay ka ba sa inyong gibuhat? Sobra nga akong kahikugang. Sadiyang mauli ako namatang nga nagtupad naming duha. Nga pulos hubo. Huwag pituhuin ko. Huwag ko masahit ko nalipay pa ko. Tungod kay ginaon ko sa sobrang kahubog. Niya na pagkabuntag. Sa diyang nagkamatkon ko, nga siya mo'y akong gikatupad. Dalit ko may bangon. Pero... Basta na, Habi. Ayaw kong naiway, pe. Nahibaw ko kisakitan kayo. Pero nadahalag yung konstentasyon. Kihubog ko. Kung gusto kang malikay, makalikay ka unta. Tinuod ka na. Pero ako sa maayong kondisyon na ito kayo na. Mura na ko mabuang sa pagsigig ko na una. Nganong kalit ka lang nga, na mo pa uli sa ato. Nagsiyog anto sa presinto sa mga polis. Kuno na may vehicular accident. Wa ba sila batala silang blatter? Kinsam sa tuwi mo pa blatter nga. Wa malagi sa presinto sa polis ang pagkaras magtimo. Pero nangita ko ni mo, wepe. Milihib ka ni kong usa ka buwan aron pangitaon ka. Bait di ay kung ma-amnesia ka. Madawat ka lang kung usay ihungit sa nakabagal ni mo. Nagpasalamat lang ko nga tinuod nga nahigugma sininan ako. Pag may respeto ang iyang gugma.
Kay kung wa patingali, iyanagin kong napugos aron makiguban niya sa langit. Wipe. Wa ba mo mabdo si Cherry? Iya kong gihato. Pero ako siyang giingnan. Ako siyang dadon sa kuhikalang doktor. Aron adto magpakonsulta. Masay mahitabo ko na mabdos pa siya. Wa ko mahigugma ni Cherry. Ug ako na siya gidaygan, anak. Kung mabdos pa siya, tigali ang bugtor gina ko mahimo. Nasuportahan ko lang ang bata. Pero wa siya apil. Iya kong gipukos. Iya kong gitintal pag-ayo. Paita di ay sa atong kahimtang. Magpadayo na atong kalipay, wife. Karon nga di akan dakong buhi. Di na ko makatugot ka mawaha. Kapasa mo kinabuhi ni Ila. Imo na ba kong gipasaylo, wife? Wa ka magyud ka malipay sa inyong palakupan. Bisag ba ka usah, wife? Wa yun. Kung di mong makita ang unang bahay nga atong gipuyan, makita mo ang dakong kausapan. Ingano? Ako nagipasiminto ang pangtahan nga doon sa ila. Maglagot ko. Dali kay siya magkasood sa ato. Gigisi pagindiha ang imong litrato. Kasi nagisi? Si Cherry. Duro taong hilak ni Deila. Misamot na gusto gina kong ikaatubang si Cherry. Kung makikita ka niya, kanando naging kay kauban, ha? Ayaw paglakaw nga ikaw na. Dili tinuod nga doon na kay ex. Kanong doon naman ko'y ex. Nga ikaw rin mo nahimo na kong girlfriend. Hangtod nga akong asawa. Toho ikaw, wife. Ikaw rin yun ang akong higugma. Ikaw ang una. Ug katapos ang binuhat nga ako higugmaon. Mahimo na ba kung magkakusti mo? Wipe. Dugay na kay ko na nga doy. Nga makita ta ka. Ug magakusta na pagbalik. I love you, wifey. May nakontak na ko nga nag-atang dito sa subdivision. Di inakita ko ang auto ni Jumel. Ug may lain siyang kauban. Nga makapugong kang Jumel say gayon nga naggito na niya sa Ella. Malas lang mo, Jumel, og Anali. Nagani kay gipahuam kog motor sa kong suki sa isda. Mas maayo to da nga. Motor na lang akong gamiton. Gikan sa gibutangan ako sa pub. Ug sa amo rong gipuy ani mama. Kung makabalik kog panagat, kunya makatigom-tigom kog kwarta. Palit na kog motor. Kinahanglan tumanon ko nga kung gisaad ni Annalie. Nga ako siyang tabangan aron mabayran gud ni Cherry ang iyang kadautan. Nindot yun ka, Iday. Kadako na magwan ng kining bag-o ninyong bay. Nya, may swimming pool pag yun. Permiyo niya ta maligo sa swimming pool, ha? La, di na ba kung makamaong mulangoy? Tudluan ka na ko. Yung makamao day kang mulangoy. Magpatudlo ba ko? Sorry.
It's atay, patod. Kasi bayag mo bata. Ay, nakaroon sila sa papagmama ni mo sa. Tuwa pa tingali sa mga kwarto la. Ang isa tala, kay kanahan kay kumutan-aw sa swimming pool. Happy ka maday mauman yung gipahimo ni mong bahay no, Hap? Oh, ako rin gipadali, wifey. Aron, malikay ko nga itong anak, di ka rin siya. Muhilag to taong si Daila kay... Sige hamlig ingon nga, patay ka na. Huwag ko magtuo nga. Pakitang tao lang di ayang ngayang kaayo din ako. Napugos ako balhin din eh. Aron, dili ko niya sigihag sa mo. Dili ka ba makalikay niya? Magkalikay man. Pero sahay ka nang di kabantay ang sikyo. Mukalit lang siya suod sa akong opisina. Ug dito sa ato, magsigisig panghagis. Karon dili na siya makaarte. Kinahanglang pabayron ko siya sa pilak tuig nga iya kung gipalayo sa akong mga mahal sa kinabuhi. Ninyong duha ni Inday Ella. Ella, gigutom man ko. Uy, hala. Asa man tagpagkaon din, he? Wa may tindahan din, he. Uy, kay puros pa man gipanghimo mga bahay nga niya din, he. Mangkawas lang tala. Ha? Si, manggawas ta? Uy, tugtan ka katang papa ni mo. Manangin tata, eh. Uy, sila si mama o papa, uy. Ha, nasudlo na. Day. Gigutom naman ka. Gigutom na nga mong prinsesa. Ato na yun siyang pagkanunab. Dili ko gusto nga masakit ang atong prinsesa. Yay! Prinsesa na di iron ko! Of course, anak. Kaya naman ang aturay na. Pagigutom na lagi ko. Mamaya na lang ta din ni Hab. Aron pakanoon ang atong prinsesa. Gigutom naman ko na siya. Wala kay gusto magpabilin taning mag-uratong bay, na? Ganahan man. Sambot na cute kung naana ang swimming pool. Oh, kung mo na. Magbato na pagkaon din, inak. Hala, si Papa. Kanat ka dini nga wa pa man tayo sa laset. Unya, wa pa sa tahig daanan. Ganahan akong mutanang-tanaw ng bago na itong bahay. Ato na lang sugoon sa lukoy, Hab. Aron, anita din yung mga Kana. Pwede sad na, day. Sugot kay itong kanahan labi. Nagpapaliton ni mo gitson. Pero padadon lang og plato. Ingon man tubig. Oh, bitaw. Ganahan ka, wifey? Basta ganahan mo, labaw pa kong ganahan. Gege. Huwag di ganahan ako sa kong wifey, eh. Pero kung si Lukoy ang imong sugoon, doon nato siya kwarta nga ipalit na itong pagkaon. Namo na. Pero ikabala ka, bahin na ng kwarta, day. Doon nato kwarta sa Lukoy, ay. Aw, kung mo na, sugoon na dahil si Lukoy. Tingaling magutman na nga itong anak. Animal, ganong hangtod karon. Wa pa man ang ako mga sinugo. Masa man, wa pa magkawas sila si Jomel. Pakalagot na ha. Gisapot at kong inatang. Hain pa man kaday sila si Jomel. Ako tawgon ang ako mga sinugo. Uy, kinsa man kanina nagbutor nga miduol ako. Daan pagi ko. Rinan? Ikaw? Kinsa imong giatnganan, ha? Lagi sa man akong giatngan, ha? May gawas lang ko kay doon ako gitanaw sa akong ligid. Naibaw ko nga gusto kang manimaos, Jerry. Pero may masahid ka. Nga una mo abot ka ng higayon. Tuwa ka na sa bilangguan. Huh? Ako? Ako mabilanggo? Hoy, Rinan. Bugo ray mabilanggo. Nga no? Bright day ka. Dili perpekto ang krimen nga imughimo. Busa, mag-antos ka sa bilangguan. Oh, hoy, asa ka man, ha? Nahadlo ka? Huwag ko ikadlugan. Siguruhon ako nga sa imong pagtistigos batok na ko. Ikay mabilanggo. May daling kasi tira. Mura doon na siya.
gipaabot din eh. Manawag ko ni Lukoy. Magsusi ko. Hain sila si Anali ug ang iyong bana. Oh, bay, nawagli ka. Bay, hain man sila si Anali. Tuwa sa out, bay. Tuwa sa bag-o nilang gipatukod ni Bay Jumel nga gipatukod nga bay ba. Ila kung gipapas do, gigutong ko si Daila. Malit sa kong makao nila. Ni asala din ni si Anali. Hemre ka, bay? Di ako sa South, bay. Sigurado gid na iyong kumagyan. Basta, wato na lang ka, ha? Nagmotor ko. Ano ka diya? Saldihan talang ko niya ka. Basta, wato ka na ako. Sige, bay. Pero mabalit ako pagkaon nila, bay, ha? Wata lang kong kadiyot. Animal, kano nakita pa man ko ni atong rinan. Hain mo masab ka din ako mga sinugo. Grabe, upagin manggawa sila si Jumel. Ako lagi silang waton. Dilit ako makatugot na madugay pa ang akong pagpanimaos. Naadi sila si Jumil o Anali sa bag-o nilang gipatukod, di bay? Ano na, bay? Mukha ni Kiki na lang. Pilugog ko, bay. Pilugog ko. Buno na di kagkaon. Di ba gisugo ka man? O, lagi. Pero pa sa ganyan ko kay Bao nga, may gipatukod silang bahay din, eh. Mauday nga akong naagian din si Cherry. Oh, nagian mo si Cherry din, eh? Oh, ug ako gid siya gihunungan. Ug murag, doon na siya gipaabot. Na, giatay na. Sorry, bay, sorry, pasensya, nanibuong lagi ko. Akong tingling agaw mo ay gihuwat ato. Kuyog maanhing akong iyaan nila. Pasidan ida yun sila, bay. Ay, kag mayog muuban ka na ko, bay. Mayog ha? Sinuanan mo? Oh. May na kamoy magsulti. Ayaw lang, bay. Uyog dong! Ayaw lang. Tingaling makaingon si Jumel nga ako ni gituyo. Aron makakita ko ni Anali. Basta, dako nga kong duda nga sila mo'y giat nga ni Cherry. Sula, ginabayan na eh. So, kagtabangan na Cherry, bay. Gwapo daw ka? Ako litigun ni Cherry. Sinunan mo. Buang nga ginabayan na eh. Huwag mawayang atay sa kong gagawra. Panimaos ang naglabiron sa hunahuna ni Cherry, bay. Bay, pabantay agad sila, ha? Ay, kamala ka, bay. Akong sultihan ako igagaw nga nag-atang si Cherry nila. Lamat kayo, bay, ha? Kaya sang ang kulukoy, oy. Ha? Nga naman, dili mo na maantos ang kagutom, anak. Bitaw. Maakwenta pa man, ma. Ay, magawas na lang ko eh. Mamalit ko biskwet. Ay lang pagbiya siya. Tigalig, magkabayiwas sa mo si Lukoy. Oh, habi, may nanawag sa imong cellphone. Tubagaw, wife eh. Ikay gitawag na nung ako may imong patubagon. Tubaga lang. Hello? Hello? Animal ka, Jumel. Si Anali pag yung imong ipatubag na ako. Kaysa man itong nanawag. Wala di matingog. Murag, gi-off man dayon ang iyang cellphone. Ikay akong ipatubag. Aro magasultigin mo si Cherry. Si Cherry itong nanawag? Siya. May kaisog pa siyang nanawag, no? Nga naibaho magod siya nga dili na kumubuwag ni mo? Grabe yung babayanar. Grabe, Chod. Pila ka tuig nga nagkabuwag tatungod niya. Gusto pa ko niyang patyon. Pero diligid mo daog ang dautan, wife. Pero kinahanglang masayod siya nga wa ko malipay sa iyang kibuhat. Na-amnesia ko tungod niya. Iya kining bayran.
Ay, gigutom ko di ay kayang akong pinangga da. Kaya perti namang lipaya nga nakakita siyang angkol, Lokoy. Ngalig makaon mo kung daon day, ha? Ayaw taon day. Alakalaing ang kulok ko. Bebe, ang binanapagkaon, Lokoy, kaya ako nang andaman akong apo. Perti na ganyan gutoma di ay. Ay, patiya, sige na. Lihok na dito. Ay, ha? Sorry, tiya. Gana. Para tiya. Gaw. Naku, isulti mo, Gaw. Ganoman, Gaw? Kinala magbantay mo. Nakita ni Bayrinan si Cherry. Diin. Sa unahan, day. Iyabit akong kitagaan sa dapit. Diin niya makita si Cherry. Mahimong nakita na ni Cherry. O ka, may gisugo siya, aron paridaan ta. Murag kita naman hinuoy sadaan ini. Magmatngunta sa atong mga lakaw. Kinahanglang mamaya ta din eh. Pero nagkaon pa ang atong anak. Kan, atuloy silang padalion, day. Mintras, wapas sila din eh. Magkasayon-sayon na sila sa pagsud ini, Napita. May mga guard man sa gawas. Dili tangay mo kumpiyansa. Wifey, dito mo sakay ni Agaw Lokoy. Unsa? Atong linglahon si Cherry. Dili. Kinahanglang mag-inunungay ta. Si Lukoy maoy atong paunahon sa pagpagawas. Gaw, tawga lang ka mong amigong pulis, Gaw. Nya, tawga po si Bayrinan. Aron, makatabang siya ba? Okay. Ikay tawag ni Renan, Gaw. Samtang, akong tawagon ang amigo na kong pulis o NBI. Patay sa mga gwardya sa maong subdivision? Bossing, tingalig doon na sila CCTV. Gamitan inyong utok! Kadako sa kong gibayar ninyo? Ayaw ko niyo patuhuang nga nag-usik-usik lang ko sa kong kwarta. Buhata ang akong gimando ninyo. Kinahanglan nga inigzod na ko kauban sa akong sinaligan. Limpyo na ang agianan. Sige, Bossing. Pero, bayri, biyabis ko ang ha? Sa gayon nga, mapatay na mo mga gwardiya sa subdivision. Guman niyo patay. Ihatag dahil akong balance. O sige na panakaw na mo. Samtang tuwa pa sa sod ang ako mga gustong pamatsyon. Humanagkaon ang among prinsesa. Busog na cute ko, ma. Agay. Gigutom gid ita ng bata day eh. Nahurot kita niyang pagkaon. Good. Tiya, adto mo sakay sa auto nga gimaneho ni Lukoy. Ha? Nga naman day? Tumana lang ang akong gisulti, tiya. May mong gisundan ta ni Cherry. Animal baya ginambabayan na oy. Wapag yun na siya dakpin sa mga tunugyanan sa balaod. Lisudak po ang tao nga dili magpadakop, tiya. Sige na. Tumana na akong gisulti ninyo. At tumusakay ni Lukoy. Ikaw ti ay, ma. Kaming duha si Papa ni mo amusakay sa gidriba ni Papa ni mo. Okay? Dili mahimong kita mo ay mabiktima ni Cherry. Dali na, day. Adto na ta sa auto nga gidriba ang angkol ni mo, Lukoy. Dali. Mama! Day, antos lang una, ha? Makaman rani. Magbalinaw na unya ang atong pagpuyo. Pero samtang naapa si Cherry nga musamog sa atong pagpuyo, kinahanglan nga magbantay ta. Amping sad mo, ma. Kinahanglan nga mag-amping gid mi anak. Tungod nimo. Sige na, sakay na mo sa auto. Bantay paya mo, ma. O lagi anak. Sige na, tiya. Day. Ayaw ba yagi pasagdi si Ella? Siyempre, oy. Pinanggagod kayo na ako ng bata. Ako gini siyang ampingan, day anali. Dali na. Adto na ta sa auto. Dali na. Ang pingi ba yun ang among anak daw, ha? Ano ba mo nang tahanan? Sigurado na gawin. Nga ka mo? Musunod din minimo. Okay, ikaw. Ikaw! May auto na misod. Napaingan din eh. Tuo na. Sila si wifey, huwag nga mo anak.
nga nagpakita ka na ako, Cherry. Way sama kang nilad sa imong gibuhat ako. Imo kong gisagpa! Kuwang pa na sa imong pagpanamastama sa akong kinabuhi. Ay! Uy ko! Uy ko! Uy ko! Ako na ang inyong anak, Annalyn! Jumel! Ano? Anak! Sige! Suwaye sa pagluwas sa Ella. Tuhagid mong maalaot. Kita kaini! Cherry! Ayaw na ito mong sao sa kong anak. Bubuto na! Ako din pagbuton, Jumel. Kung mo balibad ka sa kung gustong mahitabo. Kung sa'y gusto mong mahitabo. Mukuyog ka na mo ni Ella. Demonya kagid, Cherry. Ikaw ay nakaingon na nung nahimo kong demonya, Jumel. Wani mo hatagig bili ang akong pagbati. Dugay na tang kababata. Nahibaw ka na sa akong ibati kanimo, pero wag yun din mo hatagi og bili. Dili, ikaw ang ipitik sa kong kasing-kasing. Kalam! Karon pagbili. Muuban ka na ko. O paantuson ko ang imong anak. Salbahis ka, Cherry. Nahibaw kagid nga wako'y gusto ni mo. Nga dili ikaw ang akong kalipay. Gusto kong malipay, Jumel! O ikaw ang akong kalipay! O kung gusto kang muluwas sa imong anak, uban ako! Ibilin ang bata. Dili ko buang musugod sa gusto mong mahitabo, Jumel! Wise kining imong gikaatubang. Muuban ka nako. Samtang si Ella ato sa pikas kwarto. Sa igayon na makalaga na kita sa laing nasod. Anak ko papabuhii ang imong anak aron iulit ang Anali. Musugot ka sa gusto niyang mahitabo, Habi? Dili siya mahadlok kang mapatay sa tong anak ko, Ipe. Ako na lang ilang patsyon. Ayaw lang ang atong anak. Isod na ang bata sa auto. Ay, Cherry, ako na nagdaday, babe. Mamay mo bubong mo, day. Hila, babay! Aboy lagi ko, day, pero makabuntog man ko. Ako na nagdaday, babe, pero hindi ka mapriso. Ha? Mapriso? Why mo pa priso na ako, lukoy? Sige na! Isod na ninyo ang bata sa auto. Cherry, may sikil na nga nakabot. O ikaw, Jumel, sakay na sa auto. Itali ninyo sakay ang bata sa auto! Dili ko! Dili ko! Dili ko! Dagan, diri, day! Magdala, dagan! Ano na? Asal! Uhiin ko! Ayaw ko na itala akong anak! Dili ko malagana sa pagpatay ng bata. Ako na inyo kumpugan! Ang pinigin mo armas, Cherry! Gusto na si imo kangil at Cherry! Kailangan ka ng mupayad sa imong kadautan! Ala, ginoon buto ang armas niya. Gilugan nila ni Rina ng Cherry. Nanay! Nanay! Dali na anak, ayaw mamuhin ako! Sana ba Sarasa yung may Cherry. Ala, nasarasa si... Ala, Ako na tumba na. Uy. Pusil ka ni Rina sa armas siyang giilog-ing ka ni Cherry. Ay, kinaalamad na sila sa ospital. Pasin pagdunay mo, salbar nila. Huwag niyo ko magtungingon nini ang mahitabo din. Mga pulis na imudala sa ospital. O ba na nato si Rinan, Habi? Siya mo ay nakaluwas sa atong anak. Oh, sige, White. Atong ubanan si Rinan. Ginoo ko, anong nahitabo man kini. Ma, mugas tumibisag tila. Basta matabangan lang si Rinan sa iya kanong kahimtang. Dako utang bauti Rinan. Siya mo'y diha. Sa dihang nangabot ang mga securities sa maong subdivision. Wa ko magtuo nga ingon na ni ato kadautan si Cherry. Aron lang siya makasud sa subdivision. Gipapatay niya sa iyang sinuhulan ang mga kwardya. Ginoo ko. Unsa ba kay may tabon na ko kung madisgrasya gyud ang akong anak. Ma, ayaw ka pala ka. Dili ko ikaw pasagdan. Gikinahanglan ko ang akong anak. Dili na mo biyaan si Rinanang.
Samtang ingon pa na ang iyang kahimtang. Giila na mo ang iyang sobrang paninguha nga maluwas ang among anak. Giila na mo nga bayani si Rinan. Usa dili na mo siya bihaan. Cherry? Grabe sa ni mo de. Bisag muna nagiginawa ni mo. Jumbil kaya po sangpit ni mo. Huwag ka magkwit mahigugma. Lukoy. Ikaw, day. Ikaw, ako mang gigugma. Magani nga, iki akong gani, imbis si Berinan. Luoy ko di mo. Si Jamel ang akong kalipay. Di man kay kalipay niya ikaw, Jumel. Labi na gud ka, balik na gud sa Dayan Ali. O nabalik pa gud yung memorya. Bawiun ko ang sayop nga akong nabuhat. Kani ato. Nagmahay ko. Nganong ako pa silang gipail-hila. Mukha sa din sa di ay. Pero day, minyo naman sila. May anak na magani sila. Gisakitan bro ba kung nagsudong ni mo ron? Kung naluoy ka na ako, Lukoy, paan niya si Jumel? Unsa? Paan niya si Jumel? Day, Cherry. Rinahan, anak. Ma. Anak, pagpakabuhi. Nagkinahanglan pabaya kaayo ko nimo. Unsa may mahitabo na ko kunwa ka na. Kung mabuhay ko, mag-antos na ihapon ko. Utang buot, anak. Ayaw kong sultihig sama ni Ana. Dawatan na lang ang kamatuuran nga. Dili yun ka mo para sa usang-usa ni Annalyn. Aba. Kung ako si Annalyn, ma. Maunang ka niya. Gana din kamot ko. Nga maluwas ko. Ang ilang anak. Aron, dili magol si Annalyn. Renan. Ma, kung mawaan ko ni mo. Iyo kay nukon, ha? Kay ipanumba ko. Malipayan ko. Mubiha, iinig kaliputan na. Dili. Ayaw ko sulting sama ni Ana, anak. Renan. Oh, dali. Daghang kaayong salamat. Hero ka gid nako. Gibuhat ko lang ang makalipay ni mo, Annalyn. Renan. Balipayan ko. Mubiya ninyo. Si Mama Mercy. Ayaw pasakti. Tawagon ko ang doktor. Ayaw mo na siya biyahe, Annalyn. Renan. Ayaw pagsulti, anak. Annalyn. Ayaw na ko biyahe.
Si Tito Rinan? Mag-ampo ta, day. Ingon si Mama. Hero cute niya si Tito Rinan. Oh, yag yung hero, day. Kay mao man ni nakaluwas ni Mama nimo sa dihang gidasmaggan siyang Cherry. Bad lagi sinin ng Cherry lang, no? Ay, tungod lang gyud sa sobra niyang pagmahal sa iyang kaugalingon. Pero, bisag bad siya. Dili ko gusto mamatay siya. Ha? Luoy man siya. Akong hangiyon si Papa nimo nga mamauli na ta. Dili maayong magdugay ka dinhi sa ospital, day. Si Tito Rinan la? Giadto naman ni Mama nimo sa iyang kwarto. Dili ko gusto mamatay si Tito Rinan, Lola. Wa na mo save sa akong life. Day, doon na gihapoy mo save sa imong life. Ang imo di ay Papa Jomel. Hala, siyang kulukoy. Mikawas nagikan sa kwarto ni Ninang Cherry. May noon nga ni Ana siya, day. Magpahatod ta niya sa bahay aron ka makapahuway. Unya, sila si Papa ug Mama. Mahimo raman itong sunod ra sila nato. Dukoy! Koy, kumusta na Mas Cherry? Ay, masagaw Jomel, tiya. Nakiksulti pa tos doktor ni Rinan. Wasay ko na nga mga tos kwarto ni Cherry. Yabag ka, Lukoy. Nandong patuon man nimo dito sa Jomel. Naa ang mga ginikanan, Cherry, ay. Pangita mo isang Cherry. Baya, no? Bisag na anas ay sa iyo, si Jomel lang gihaboy iyang pangitaon. Ako bitaw siyang gisudyaan, tiya, bida. Kung pa iyang gigugma, di ko siya mag-antos. Mamatay di ay si Ninang, Angkol? Ang butangan ni Day, ay. Mayo kay, di na si Kao Jomel. Kung siyang sultihan nga, gusto siyang ikasulting Cherry. Makiksulti ka, Jomel, nga naaman ang mga ginikanan, Cherry. Gaw, Jomel. Gusto makigsulti si Cherry mo? Ato, agaw. Dong Jomel, naaraba ang mga ginikanan ni Cherry. Wamantigali ko tulubagon siya maginikanan siya. Iya gunod nang nagiton sila ila. Unya, iya pag yung gipapatay ang mga gwardya sa subdivision. Gaw, tingalig manugo na na si Cherry mo. Tiya, simbako taon eh. Oh, sige. Ato na ko si Cherry. Yato na noon sa bahay sila si Aluding ug Daila, Gaw. Pero, mabalik ko din Gaw. Gusto kong mamonitor na ko ang kaimtang ni Cherry. Bahala ka, Gaw. Gusto lang ko magkapahuway na sila. Day, Ila. Day. Papa, ani lang ko din eh. Naaman mo si Mama. Anherame din Dong Jomel. Kung kapo yun ang bata, ako lang sang pahigdaon sa sopa din sa ospital. Hay mo si wifey. Iyang giadto si Rinan. Sige. Dinilang ko na mo siya. At doon na ako si Cherry. Rinan. Anay, salamat. Nga ang kaniadtong pangandoy na ako. Datagag katumanan. Sa dihang miabot ka sa kong kinabuhi. Rinan. Sa una ko palang pagkakita ni mo. Nahibaw tayo ko. Gamisayaw nga kong kasing-kasing. Gikan na itong higayo na. Nagiulit ko ni mo ang imong bag. Uha ka na. Mauha sa una-una. Bawahi ka lang kami abot sa akong kinabuhi. Di ka lang. Alam na ko. Kay bisang kauban ko ikaw. Huwag ka man ako manggot.
Gihatagan, gihapon ko ni mo. Ipay. Renan, ayaw na pagsigig, sulti. Gikutasan ka na maayo. Pasagdi ko. Pasagdi nga. Ikumpisal ko ni mo. Ang matuot kong kibati. Gusto kong masayad ka. Gapisag, utot ako sa pagtanaw ni mo. Pero hatagan, kadiyot, sa tuwa sa langit, ang akong panganoy. Nga ikaw ba ka? Salamat. Salamat sa ikaw na nakikupan ka na. Basta na, Renan. Basta na. Niara si Mama Mercy nagkuha sa doktor. Pagkunit ako sa gamot. Renan, dagan kaayong salamat. Utang ko ni mo ang akong kinabuhi. Ma. Salamat. Isang diligid ikaw ang naghimugso na ko. Pero kihatagan ko ni mo kinabuhi. Nga, ampot. Mahatag ba ka sa matuot kong inahan? Ayaw pagmahay, Renan. Gusto na doon. Dagang salamat ninyo. Malipayon kong mupiha ninyo. Renan! Anak! Renan! Doktor! Doktor ang akong anak! Renan! Doktor! Time of death. Salamat nga. Gani agad, Jomel. Bisag samok mo nga kong kinabuhi. Pero dili ko sabahin mong balibaran ang hangyo usaw sa kamasakitan. Ako mauwi na kaingon. Nganaw ni ako din eh. Masaylo ako, Jomel. Dili ko tuyo kapasakitan ng bata. O galing lang. Sobra ang akong kahinukon na mamawa ka na ako. Dili ka magkamahay na ako. Sa sinugdanan pa lang, nahibaw ka yun. Nga iligsoon lang akong pag-isip ni mo. Mga isang pasaylo ni mo nga, huwag ko matugbangi ang imong pagmahal ako. Masaylo ako, Jomel. Mga isang pasaylo ni mo, Chere. Huwag ko matugbangi ang imong pagpanginahanglan ako. Dili gidi ay mapalit sabi ang sobrang kukma, Jomel. Walang gawin ko magkapugong sa kong timuha. Tao ra gyud
ginagpadaog sa akong kahuyang. Dili ko ikaw mabasol. Ginatagal mo nagkagawasan ang imong pagbati. Ugaling lang. Hinaot niya magkasabot ka sa ngalain ang gipitik siya kung kasing-kasing. Ikiangkon ko ang akong kaparutan, Jumel. Sa akong pagbiyak ni kalibutan na huwag na'y magkasamok paninyo. Iniyo na ang inyong kalipay. Wa ba ako malipay siya na tabo ni mo? Pero nalipay ko. Nga bisang nagkahimo kong dakong kadahos sa inyong pagpuyo ni Annalyn. Nagkahimo ka pa sa pagpag-exote na ako. Tao ka lang, Cherry. Nagpaanon siya imong kahuyang. Ikis ko ni Inday Ella. Inahimo bunga sa akong panimaos. Ako'y tuyok nga pasakitan siya. Pero nadalang ko sa akong emosyon. Sorry ni yung tanan. Ipang-ayos ako pasaylo ni Annalyn. Gusto ka nga ako siyang panahiyon. Aron personal mo siyang mapangayuag pasaylo. Dili na siya makakabot ako, Jumel. Masaylo ako ninyo sa akong kadautan. I love you. Daghan kayong salamat, Day Annalyn, Sir Jumel, sa paghatag ninyong panahon aron mo hatod sa lubong ni Renan. Oh, mahimo ba, nang? Oh, magmamanlasab ko nimo kay nagmamaman nimo ang akong wife. Okay rin mo? Ako kayo ka nang ikalipay, sir. Oh, dili na siya ang ipakapinimos kong nganma. Imo naman ka kong giisip nga anak. Oh, kaayo di ay sa inyong kinaiya. Dili gud ay nimo tinuod nga anak si Renan, ma? Dili day. Anak siya sa kumanghod nga naminyo og bisyoso. Namatay ang inahan ni Renan, samtang nabilanggo ang iyang amahan. Luoy sabday ang kaagi sa kinabuhi ni Renan. Bisag ingon lang siya ni adto day, pero matinabangon ba si Renan? Wala siya ko'y ginikanan, Ma'am Mercy. Kinamatay sila sa usa ka aksidente. Ug ang nagpadako na ako, maos siya luding. Wala ko masayod unsay gidangatan sa amahan ni Renan. Kiadto ni Renan ang dapit diin mapriso ang iyang amahan, pero wa na kuno kinitidto. Ma Mercy, kay ikaw naman lang usa. May mong mutipon ka namo sa pagpuyo. Oh, bitaw ma. Ay, ayaw na lang. May bahay baya gyud mi. Kadto man kahang tuadaplin sa baybayon. Ay, dili day. Una mapalit ni Renan ang bahay dito sa baybayon. May gamay ming bahay nga maogyoy na matan o kahayag ni Renan. Ug may gamay sabkong negosyo. Gika din sa sementeryo, ma.
Mulahos ta sa gingon mong gamay ninyong bahay. Gusto sab ko makatultol. Aw, na sige. Adto lang unya ko ninyo ihato didto. Ang katudi ayong gipoy ninyo ni Renan? Inyo tong giabangan para namunduhan ni Renan, dili ba? Pasaylo nga, ako na lang tong bihaan. Ug mobalik ko sa una gyud namong bay. Dili ka gusto mo tipo na mo? Ako manggutong bay, Jumel. Adto lang ko dito. May mga kauban man sa kumananahi o nagbaligyaan sa negosyo na kontra po. Kung mauna, ihatod ka na mo dito aron may makatultol. O kay gusto ka man ka sa imong bahay, amo ka lang doahon dito. Malipay kayo ko, ana, day anali. Kung inyo akong maduaw. Sige. Ihatod ka na mo dito. Aron sad, matultulan na mo ang imong gipuyan. Kanunay ka na mong duawon, Mamerse. Happy ninyo? Nalipay kayo kung gikaila ko kamo. Namatay man tuod si Renan, pero napulihan siyag duha ka mga pinuhat nga nagmahal ka na ako. Daghan kayong salamat ninyo, Jumel. Anali. Malinaw na gyud ang inyong pagpuyo, Dong. Hinaot nga ulit trahedyang maabot sa mong kinabuhi siya. Huwag ko magtuot siya. Gas kapait, nga mong natagamtaman ni Deila. Sa diya nang mabalik na mo ang akong wife, nagtuog ko. Gawalay kahayag nga maabot pa sa akong kinabuhi. Dong Jomel, kung maayo ka lang sa imong isig kataw, ang imong kaayo, baslan kini ugway katapusang kalipay, Dong. Husto kagit siya. Ang kamatayon nila ni Renan og Cherry, mao'y may kumpleto sa malipayon og malinaw ninyong pagpuyo. Mao ka siya? Mao, Dong, oy. Kay kadto si Renan, kung nabuhi pa to, sa gabal ba yato sa kinabuhi ni Dayanali? Siya. Sama ni Cherry, nahigugmasad siya ni mo, Dong. Unya, kung nabuhi pa to siya, dili ka siya dag-on sa iyang pangandoy nga ikauban ka niya sa iyang kinabuhi? Wala sa si Cherry mo'y naghasol kung kinabuhi siya. Mauna, mahimong gituyo gyud sa kahigayunan, nga kadto silang duha, maoy mawa sa inyong pagpuyo ni Dayanali. Panikamutan ako siya. Nga magbalinahon, o magbalipayon ang akong pamilya. Ato ng tabangan sa pag-ampo, Dong. Gusto na ito, siya, sa sunod simana. May mo nang ubalhin mi sa bago ng mong bahay sa subdivision. Wa ka mahadlok nga mo puyo dito? Ay, kalimot ha. Gipatay ang gwardya dito. Sulagba na to siya, tiya. Kabayan to sa masakit o mapait na mong kaghapon sa kong wife. Karon, may CCTV na sa guardhouse. Ug dali na makita ang mga tao nga may datang tuyo sa guard. Kana. Labing maayo, hinoon na. Swerte na mo ang mong dapit siya. Kaya dito natapos ang among pag-antos ni wife. Tungod sa panimaos ni Cherry. Kumasang unang adlaw rin sa bago na tong bahay, Happy. Mayaw akong pagkatuog. Kay kauban ka na og sa tuwa anak. I love you, wifey. I love you more, Happy. Hinaot nga magpadayo na ang malinawon ug malipayo na tong pagpuyo uban ni Inday Ella. Maligo una ta sa swimming pool, wifey. Ano mo sa mutid kanindot ang atong pagpuyo? Dana? Maligo mo sa swimming pool pa, Ma? Dali, anak. Kitang tulo mo'y mga ligo. Yehey! Yehey! Kauban na gyud mi si Papa ug Mama maligo sa swimming pool! Happy na gyud mi! Yehey!
Dinhi mga higala, natapos kining sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Gisuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musika, Ariel Mancao. Recording editor, Rani Putumo. Soundman, Aldwin Nacorda. Apan sa dili pa kami hingpit manamili, aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Jumel, Konsehal Alex Lara, Annalie og Ella, Ingrid Miss I Vertudaso, Renan, Jeffrey Gabunada, Cherry, Teresa Terol, Luding, Cecil Daniusos Cabrera, Lukoy, Aldwin Nacorda. Hangtod sa sunod nga sugilanon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless us all. Mga ito ka listeners, ang katapusang sumpay. So natapos na gino, pero ano yung pag-vlog na ko, wa pa. Pero napaminaw naman ninyo, natapos na, no? Kay matek man na, advance man na ito ang video, no? So natapos na gid mga ka-listeners ang drama nga inyong giatngan nga ikaw ang akong kinabuhi. So mga ito kung gikaingon nga unsay puli aning drama ha, mao sa atong i-upload, no, ang Muñeca the Living Doll, no? So balag mawahit ang mga ka-listeners, importante nga taas ang ato ang drama, no? O salamat kayo sa inyong kanunay nga pagpaabot mga ka-listeners sa atong mga upload nga drama. O thank you so much yun mga ka-listeners sa inyong pagpaminaw, no? Ang gataligsik na gid mga ka-listeners ba? Di na gid madani. Mulaag sa small mga ka-listeners, kaya ito kung mag-connect sa kuan. Ito kung mag-data ba? Hindi ko mag-connect sa wifi. Dito ko mag-data kay safety po sa uwan ba, pasilong ba? Nya. Alas 8 pa man po manira, alas 8:30 pa. Karon ang oras mga ka-listeners, alas 7 pa, alas 6:13 pa, alas 6:13. Mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching. God bless sa tanan mga ka-listeners.